citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Executive Order No. 3 ni PBBM nga magpatuman og voluntaryong pagsulob og face mask tumanon sa LGU Davao og CDO. Sa kalalaking nagdala-dala og lagaraw sa makilala Cotabato Province, gikahanlukan sa mga tao. Sa detalye sa atong mga balita, managlahi ang opinyon sa mga Davaoenyo sa gipagawas nga Executive Order No. 33 ni President Ferdinand Marcos Jr. nga himuon na lang voluntaryo ang pagsulob og face mask sa mga pampublikong lugar. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nabahin ang opinyon sa publiko sa isgutan ng optional kung voluntaryo na ang pagsuot sa face mask sa outdoor setting o pampublikong lugar. Kini subay sa gipagawas ng Executive Order No. 3 ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagahapon. Nakalatid sa Executive Order No. 3 nga gitugutan na nga voluntaryo na lang ang pagsuot sa face mask sa open spaces ug non-crowded outdoors areas nga dunay maayong bentilasyon alang ngadto sa mga fully vaccinated. Apan gidasig ang mga dili pa fully vaccinated, mga senior citizens ug ang mga immunocompromised individuals nga gikinahanglan gihapon nga magsuot og face mask ingon man ang pag-obserba sa physical distancing sa tanang higayon. Kagahapon sab, gikumpirma ni Dr. Ashley Lopez, ang head sa Davao City Health Office, nga gibutyag ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte nga sundon sa lokal nga gobyerno ang mando sa Malacañang, luyo sa EO11 sa LGU sa Davao nga nagobliga og pagsulob og face mask hangtod sa Disyembre ning tuiga. Pero naay miuyon og nasay misupak sa EO number ni Marcos Jr. Uyon, kay kadaghanan nga dili naman sila musunod kay nakadungog na sila nga optional na lang. Tapos ang uban dili na kay siya aware sa kuan. O di na sila magdala. Para sa ako is dapat good magsuot og face mask since as we all know na naapa magkikisa sa COVID. Para sa ako is need good dapat magsuot og face mask since para pud sa atong safety bitaw. Okay ganahan po mi nga padayon among face mask po para safety po mi kay dili po ta sigurado. Depende na sa publiko o sa mga ordinansa. Dili gihapon angay nga mokumpiyansa ang publiko, sanglit anapa ang presensya sa virus. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Tumanon sa lokal nga gobyerno sa Cagayan de Oro City ang Executive Order No. 3 ni President Ferdinand Marcos Jr. nga himuon na lang voluntary ang pagsuot og face mask sa mga pampublikong lugar. Ani ang report ni Bobby Lagsa. Ipatuman na sa lokal nga panggamhanan sa Cagayan de Oro City ang Executive Order No. 3 na gipirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagahapon September 12, 2022. Unod sa EO No. 3 nga voluntaryo na pagsuot sa face mask sa mga pampubliko o luwag nga mga lugar. Sa iyang opisyal nga pamahayag kagahapon sa hapon, ipadayag ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy nga iyang sundo ng EO No. 3 ni President Marcos Jr. Sa iyang opisyal nga pamahayag kagahapon sa hapon, ipadayag ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy nga iyang sundo ng EO No. 3 ni Presidente Marcos Jr. Apan, gidulog sa mayor nga ipadayon gihapon sa lokal nga panggamhanan ang kampanya na magpaturok og COVID-19 vaccine ang wala pa nabakunahan samtang magpa-booster ang mga bakunado aron maprotektahan ng katawhan batok sa kagaw. Bisan pa man niini, gimanduan ni Mayor Uy ang katawhan nga perming sundon ang physical distancing. Sumala ni City Health Officer Dr. Richel Dilla, ang mga senior citizens o dunay mga sakit ikinahanglanan gihapon magsuot og face mask aron maproteksyonan ang ilang kaugalingon. Matod ni Dilla, bisan pa man nga voluntaryo na ang pagsuot sa face mask, ikinahanglan gihapon nga mag-amping ang tanan batok sa COVID-19 tungod kay wala pa kini mawala sa kahanginan. Sa datos sa DOH kutob niadtong September 6, mukabat na sa 72 milyones ka individual kung 93% na sa target sa Pilipinas ang nabakunahan. Samtang 18 milyones ka tao pa lang ang nakadawat sa COVID-19 booster. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe!
Gibati og kahadlok ang mga residente sa usa ka barangay sa lungsod sa Makilala, Cotabato Province dihang adunay usa ka lalaki nga nagsigi og bahis-bahis nga nagbitbit og lagaraw. Malampusong na rescue ang lalaki og giturn over ngadto sa mga pulis. Ano ang report ni Marvin Revilla? Nangahadlok ang mga residente sa Zambrano, Makilala, Cotabato. Kagahapon dihang nakita nila ang usa ka lalaking ginatuhang may diferensya sa pangisip nga naglakaw-lakaw samtang gagunit og taas nga lagaraw. Makita sa video nga adunay mga residente nga nagpalayo ug nagpadaplin kay wala na sayod unsay tuyo sa lalaki nganong nagdala kinig lagaraw. Gikuhaan sa mga residente og mga hulagway. Sa akong pahinabi sa usa ka residente, nagdala-dala og lagaraw. Apan, pipila ka minuto, makita sa usa ka video nga ginagunita na niya kini samtang gabaklay sa maong lugar. Sa impormasyon sa pipila sa nakaila sa maong lalaki, ang iyang ngalan mao si alias Unyot nga taga Birada, Kidapawan City nga kanunay nilang makit-an nga nagbitbit og lagaraw ug manguwa kini og mga prutas. Ginatuohang responsable usab kini sa mga ginakatahong pagpanuktok sa mga balay sa managlaing barangay sa maong lungsod matag gabi. Matod sa mga residente, kahadlok ug kabalaka ang nasinatian nila samot na adunay talinis ug hait nga lagaraw kining ginakuputan. Alang sa residente nga si Marie, nabalaka siya sa mga responsableng mahitabo samot na ug basin makasugat kini og mga bata. Siyempre, goal kaayo ko kay siyempre sa panahon karon ado na kitay mga kabataan nga nag-eskwela, so basin niya di ta kabalo na siya mahuna-hunaan nga dautan. Matod usab ni Bernard, nahadlok kini matod pa nga bisan og adunay makaengkwentro nga mga magbinuang kaniya og dili kini magduha-duhang mutigbas. Siyempre, pag kakita na ko siya, kulbaan po ko basin niya makadisgrasya o siya madisgrasya. Makitaan sa mga tao nga, sama ng mga matambay diha. Nyag masimba ko lang kung siya madisgrasya o siya makadisgrasya. Pipila ka oras ang milabay. Malampusong nakuha sa mga concerned citizens sa lugar ang maong lagaraw. Matod sa report, na-rescue ang mga lalaki sa Kidapawan PNP. Human kini miikya sa Makilala PNP samtang ginagukod. Hangtod naabot kini sa boundary sa Kidapawan City. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Mag-asawa nga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA ang misurrender sa mga sundalo sa 88th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Bukidnon. Ang misurrender mao sila alias Sam, 24 anyos, squad leader, ug asawa nga si Ella, 24 anyos, squad medic, nga mga kanhing miyembro sa Centro de Gravidad Platoon. Sumala sa mag-asawa, gikapoy na sila sa kinabuhi nga naapirmi sa bukid magtago, magkutoy ang tiyan, ug kulang sa tulog mao nga nagdesisyon sila nga mo-surrender sa gobyerno. Gipang check up sab ang mag-asawa sa ilang pag-surrender. Gipaniguro sa mga sundalo nga makadawat sila og livelihood assistance ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. At tangi! Modernong Agdao Farmers Market gipasilip sa DPWH 11 unsay na sa sulod Sayron og mga kape sa Davao Region dungang i-promote sa DTI 11 o Phil Cafe.
mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Gipasilip sa unang higayon sa Newsline Philippines ang bagong Agdao Farmers Market sa Agdao, Davao City nga makahingang hagyod ang gawas og sulod sa building. Unang quarter sunod tuig kini i-turn over ngadto sa lokal nga gobyerno. Usa sa mga features sa building ang antimicrobial polyurethane nga salog, wakalator, elevator ug ang sewage treatment plant. Ani ang report. Kini ang third floor sa Agdao Farmers Market. Pinaspasay ang trabaho. Sa disenyo pa lang, daw anaa ka na sa usa ka convention center. Pero function hall kini nga pwedeng maka-accommodate og 2,000 ka mga bisita. Mahingangha ka sa interior design kay pinasahi ang sistema sa paghimo aron ma-soundproof. Luwas ka nga magsakak kanaog sa building kay gisigurong dili dadlog ang hagdanan. Sa second floor sa palengke, giplastar ang mga commercial spaces aron dili magkatibulaag. Sa ground floor sa palengke, dinhina ang mga wet stalls. Stainless ang stall sa isda ug karne aron dili magtaya. Naay kaugalingong gripo sa tubig ug kwentador. Well ventilated kay taas kayo ang roofing ug naasay dagkong ceiling fan. Among the salient features of this project is that doon na siya storage facilities. Kaning floor nato is coated with antimicrobial polyurethane na will pass the kaning sanitation standards, and of course doon na po niya siya antibacterial properties. Ibig sabihin, hindi rin natin kinahanglan tayo mag-sanitize sa atong lugar, but of course, we also need to clean our surroundings. And other than that, doon na yung ang atong mga stalls, as you can see, stainless steel. State of the art ang pagtukod sa palengke kay naa kini fire alarm system. Sa first floor, adunay 260 ka mga stalls, 176 stalls sa second floor ug 42 stalls sa third floor. Gitauran sab kini og sunbreaker aron dili mabati ang init. Isugdan nato ning proyekto niadtong 2017 ug overall doon na natay na allocate na 740 million for the first three phases. So ang first phase ni mo ang structural ug ang second phase ni mo ang completion ang pagbutang sa atong mga stalls. So soon to be implemented po ni third phase nato for continuation na niyang atong gibuhat. Pero sa karon dili pa nato ma full blast gid kay kinahanglan nato
i-relocate sa atong mga katong-ato ang mga ano dito, katong-ato ang mga kaigsuunan ng mga vendors. Usa sa pinakaimportante sa proyekto ang pulidong electrical system na itulo ka mga dagkong transformer sa kuryente o ang sewage treatment plant nga una mogawas ang tanang tubig gikan sa palengke ngadto sa kanal gisigurong treated na kini ug naasab kini tulo ka mga dagkong tangke nga tag 4,000 gallons ang capacity. Sa part naman sa mga vendors, masulti nato na they will take pride in what the city government has provided for them, the national government has provided for them. The overall effect ani para po sa atong mga vendors is for them to take pride sa ilang panginabuhian. Other than that, pag mura siya kini ang murag mahimong catalyst no for other local governments in the country to do the same. Gilaumang ma-turnover sa unang quarter sunod tuig ang proyekto ngadto sa lokal nga gobyerno sa Davao City. Nahulog sa pangpang ang usa ka sakyanan nga gimaneho sa babaeng empleyado sa gobyerno dito sa President Roxas sa Cotabato Province. Swerte kay walay tatsa ang driver pero ang usa ka maestra nga nagmaneho sa iyang motorsiklo sa Tulunan, Cotabato Province ang gidala sa ospital kay nabangga sa nakaparadang traktor. Anyang report ni Marvin Revilla. Nagpasalamat ang duha ka driver sa lain-laing sakyanan kay wala sila'y bunog. Human na disgrasya ang ilang sakyanan sa duha ka managlaing insidente. Nahulog ang sakyanan ni Emed Tibera Mayordomo sa pangpang sa Green Hills dito sa lungsod sa President Roxas dinhi sa probinsya sa North Cotabato kagahapon sa buntag. Apan, swerte nga wala kini tatsa nga migawas sa iyang sakyanan. Si Mayordomo, empleyado sa gobyerno nga taga-poblasyon Arakan, dako nga nagpasalamat nga luwas siya bisan man sa nahitabong disgrasya. Matod ni Mayordomo, hinay ang dagan sa iyang sakyanan apan kalit kining naglisod sa pagkontrol sa manobela hangtod nga na-overshoot kini sa korbadang bahin sa kalsada ug nahulog sa pangpang. Makita sa video nga nagtinabangay ang mga nag-agi nga motorista ug mga residente nga duol sa lugar aron makagawas ang driver sa maong sakyanan. Matod sa mga nakakita, posibleng mas grabe pa ang ginangatan sa driver kung wala kini nasangit sa punuan sa kawayan nga nakabapag sa pangpang. Samtang usa ka magtutudlo sa Southern Baptist College of Mlang nga nagsakay sa iyang motorsiklo ang aksidenteng nabangga sa nagparking na Ford tractor sa barangay La Esperanza, Tulunan, Cotabato. Alas 7 sa gabi, September 12, 2022. Ang magtutudlo, giilang si Loveline Belja, residente sa Sibsib, Tulunan. Sa Facebook post nila Esperanza Chairman Erwin Angulo, na-rescue dayon si teacher kay kinakipagtambayayong siya sa Municipal Disaster Risk and Reduction and Management Office sa Tulunan ug daling gidala si teacher Belja sa pinakaduol nga ospital. Tungod sa panghitabo, nagpahinumdom na usab si Chairman Angulo ang DILG Memorandum Circular DILG MC 2022-085 nga nagmando sa mga motorista nga inabawal ang pagparking sa ilang mga sakyanan daplin sa kalsada. Matod ni Kapitan, ilang ipatawag sa Tulunan PNP ang tag-iya sa giparking nga sakyanan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Nagtinabangay karon ang Department of Tourism Region 11 og PhilCafe nga i-promote ang dekalidad nga kape sa Davao Region nga mao'y gamiton sa mga coffee shops dinhi kaysa ingon ani nga paagi masuportahan ang mga mag-uuma og kape sa rehiyon. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nagpirmahanay og Memorandum of Agreement ang Philippine Coffee Advancement and Farm Enterprise kon PhilCafe ug Department of Tourism Region 11 aron mapalambo ang industriya sa kape sa Davao Region. Sumala ni DOT-11 Regional Director Tanya Rabatan gawa sa promotion, hiyasdang sabnila ang pagpalambo sa produksyon aron matabangan ang mga mag-uuma og kape. The program is not just really focused on coffee, no, but any product that any community in our provinces can produce. So basically, we're looking into coming up with the B2B activities. You know, we invite our tourism enterprise together with the communities, and we partner this with our provinces, no, with their products. And yes, siguro to add, this is part really of the objective, no, to partner with PhilCafe, so we can bring the awareness and appreciation for coffee
to the market level din, no? Matud sa DOT, mapasundayag yun ang dekalidad ug specialty sa kape nga ginama sa Davao Region. We know that we have flourishing mga coffee shops, no, not just in Davao City, but actually if you go around the whole region, in provinces there are relatively even new, no, na mga coffee shop serving specialty coffee. So with that, we'd like to help promoting, no, especially yung brand na Davao Coffee. It's just like, di ba, we'd like to be known as Davao with parang prime or what you call that, premium, no? Serving premium coffee. Busa excited si TJ Ryan, ang Chief of Party sa PhilCafe, sa ilang kolaborasyon sa DOT-11 ug naglaom nga mapaasdang ang ekonomiya pinaagi sa pagpromote sa kape nga gikan sa Davao Region. Coffee is one of the most social products that we consume. It brings people together, and I think many people, both, you know, you have a great situation here where Philippines is a huge coffee consuming country, but it also produces coffee, which is a great opportunity for people who have never seen coffee farms, never seen how that process goes from the farm to the cup, and you have all of that opportunity here in the Philippines. And so we're very excited to collaborate with the Department of Tourism to promote such a model. Naglaom sab ang DOT-11 nga dili lang sa Davao Region ug sa mga silingang probinsya maila ang Davao Cafe, apan naninguha sab sila nga maila kini sa tibok Pilipinas ug bisan sa laing nasud. Busa gidasig sa DOT-11 Director ang mga establishmento ug mga coffee shop sa rehiyon nga ang Davao brands nga mga kape ang timplahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Davao Region, stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!